Hayig saon maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity nga makashare ko sa imo karon nga word of God, no? And before ko mag-share na ako kanang pangutana. Kinsa bay tao nga dili mahadlok sa Ginoo, no? Kinsa bay tao nga walay kahadlok sa Ginoo? Kung ang mga apostoles gani hadlok sila sa Ginoo, kita pagkahanga ultimo nga tao, no, nga wala tay kanang title nga pagkatao, no, dili ta president, dili ta kanang bantugan, no. Samantalang ang mga apostoles hadlok sila sa Ginoo, no. Say maka-question ta, kinsa bay tao nga walay kahadlok sa Ginoo? And ang akong i-share sa inyo karon makita sa Matthew chapter 17 verse 8. Kini nga whole passages nagiskot about sa kanang pag-usab sa panagway ni Jesus. In short, nagtransform ang kanang panagway ni Jesus. Nag-ingon siya nga diha sa verse 6 sa chapter 17 sa Mateo, sa pagkadungog sa tulo ka tinun-an, which is ang apostoles kini, sa tingog nang hadlok sila pag-ayo, busa nang hapa sila. Verse 7, si Jesus miduol ug mihikap kanila nga nag-ingon, tindog kamo ug ayaw kahadlok. Verse 8, sa paghangad nila wala na sila'y laing nakita gawas kang Jesus. Nahadlok ang mga apostoles it because sa kanang nadunggan nila nga tingog gikan sa panganod, which is ang katungat tingog God the Father, no, ang amahan ni Jesus Christ. Sa pagkadungog nila nga katungat tingog mihapa sila. It because ang Ginoo nag istorya ato, no, God the Father. Diri nato ma-realize nga kinsa bay tao nga walay kahadlok sa Ginoo. Ultimo gani ang mga apostoles sa tingog lamang, no, sa Ginoo naghadlok sila ug mihapa sila. And through Jesus Christ, miduol si Jesus Christ sa mga apostoles and mihikap siya sa ilaha, then sa pag tanaw nila nga si Jesus lamang ang ilang makita. That's the favor of God, no, sa ato ang kinabuhi. Tungod kay Jesus Christ maka-experience ta og kanang freedom of peace. Tanan-tanan maka-experience ta kay Jesus. It because ginasilyo niya ang ato ang mga ginabuhat nga dili maayo, no. Tungod kay Jesus Christ natay kanang kaluwasan nga nadawat, but kato nga kaluwasan it depends sa ato kung dawaton ba nato tong kaluwasan or dili.